everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Hay, masing! Ayaw biya din ni ay, ang tangon! Magkita lamang unya karay. Ay, kanusta man? Pabuto na lang natos lang senyora nga mabalik, ay! Misaad ko niya, hindi ko mubiya kung dili sad sila mabalik. Ay, kapaspas, madimog mula ka, masing! Wala na ka-arthritis, ah! Oh, Seng! Seng! Nakabatik ka ron, Seng! Motor na ka ron na ng Felipe! Wala laing magmotor, nga mohonong din sa tungod sa gawas ni ng Felipe nga magatod ni Mama Del! Nag-aabot na mo, Seng! Ay, ikaw na'y bahala din, he. Ha? Ano may balik kag-agi, ay? Ha? Balik kasi mo kag-agi, eh? Nasablagi mo ko na una. Dili na ka mabiya, Seng! Ah! La! Asa man to siya? To, malagi mo lang sa luya. Hayabi na akong mabalik sa kwarta. Ay, si Ma'am Adel nagayad lagi. Gatod lagi gid ron siyang Pilipe. Ay, paspasan ko pa ang aglakang. Aron maablihan na ako agad. Ay, pasensya na gayon nga nadog. Ay, hala, wala mo lagi tawo din is tubangan sa gat. Ibalik sa aga. May sakay balik ng duplipi si ma'am. Ano man ay, nga, nag-uban man ni sila kanunay. Nga, wag si Dong Pilipi man ang maghaturan ni Ma'am Adel dinis man siyan. Agaray! Nai-something a piece. Pero, kita pa man ko sa pagbiya ni Dong Pilipi, God. Kaya ka din, he? Malantawan pa man ako, agiyag bukbok ko. Ug wala man ko kita ni Ma'am Adel nga na-backride niya. In man di ay kaya si Ma'am. Ay, siradaan ko nagbalik ang get, ay. Manira na kong balik. Ay, balik ay, di lang sa tingali, ay. Ay, wat-watan ako kadiyat. Dili laman na ako sa lahoson o sira aget. Sampiton ko na lang gani, be. Ma'am! Ma'am, Adel! Ma'am, hain ka! Ma'am Adel! Ay, nakagawas na ko sa luyong bahin sa mansyon. Ay, salamat. Makabiyan ako, gyud gikan din he. Hapit na ba mong ngit-ngit da? Unya kakahuyan kining luyong nga bahin sa mansyon? Ay, bahala na. Dili na ako magapaabot pa og laing adlaw sa mansyon. Dili na gyud ako makaagwanta. Magapalayo na gyud ko dito napita. Musuot na ko des may kakahuyan. Mga pila ka minuto para bang akong lakton, una ko makagawa sa kakahuyan ug makita ang dalan. Mayong tao, makatiming lamang kong habal-habal, aron may masakyan ko ug makahatod sa amo. Ay, pasaylua ako, Dong Felipe. Higayon ko na gyud unta kadto, aron sultihan ka sa tanan kong nahibaw-an sa kamatayon sa imuhang asawa. Apan gidaog ako sa kahadlok, nakita ko manggod si Mila diha sa imuhang luyo. Magpasaylua ako. Pasaylua ako sa kong pagbiya. Why? Kadali ramingit nga ni anak ko tunga-tunga sa kakahuyan. Alas 5 pa lang pasado pero ngit-git ang makaayo din dapita. Kuhaon ko unang akong flashlight sa akong bag, be. Hain na ba ka da? Pinihira magutanan ako isuk-suk kanina. Giandam ko katudaan. Kaya nasayon mo ako mangit-ngita yun ako sa dalan. Ay, aradi, ay salamat. Sige, mupadayo na ako sa kuang paglakaw. Ay, naunsap noon kita. Kabugat na gud hinuon ni akong bag. Inay nakuhaan na hinuon kini ubuta.
Mas bibugat naman hinoan. Ay, tungod lang tingali kito sa gibati na kong kahadlok. Ay, asa na ba kitong dalan? Ay, kini, mao kini. Kining wala nga dalan ang akong subayan. Daray, gikapon lamang kung naabot din is may get, ma'am, ay. Wala mong gayod si Ma'am Adel. Miyo ba lagi gayod to tingal balik Pilipe, ay. Wala lang ko makabantay. Musulod na ko balik sa mansyon. Tanaw na ko, ma'am. Masing di ay, ako tanaw dito. Seng! Ay, wala sab siya din sa mong kwarta. Hain siya man tupaingon itong babayana, ay. Wala man sa nagyag bag. Oy, gisampit na ako siya dito sa mansyon, wala sa dito bag. Hain man di ay kinismaseng. Ay, usta. Dito tingali, dito paingon sa agianas luyo kaganina. Nadlok tingali to siya. Pagkadungog sa motor ng Felipe. Unya, nahibaw magsakay si Ma'am Adel. Nahadlok siya pogngan to. Mo tingali. Sige, Seng. Unan lamang. Kay ako, Seng. Kung mauli na ang senyura, manangin na sad kong mapauli sa ama. Ay, mao pa ba kining dalana ang akong gisubay? Nangit gitara ba kaayo palibat? Ay, bahala na lamang. Kanta? May kanta? Uy, may tao din sa lasang. Ay, salamat. Wala di ako magaino sa hara. Magadali ako. Subayon ako ang gigikana ni Araw nagkanta. Sa makaroon na pita. Kabugdong pamatiyo sa ihang tingog. Nagkaduol ko sa nagkanta. Yun na. Ang kanta. Ang kanta. Murag kanunay ko nakitong mabate. Doon na lang gayud ako sa nahimutangan sa ihang tingog. Ay, husto! Husto ang kanta! Mao karon na kanunay kataho ni Daymila! Ayaw! Mila iday, maluoy ka, hunungin na itaw na ko. Mura na ako mabuang sa kahadlok, day! Hunungin na ako. Ay, pasiluang ginamot ko ang kwarta nga gitanyag di senyora. Gawas ka nagkinahanglan ni ini akong pamilya. Nahadlok ko sa posibleng buhaton ni senyora na ako sa akong pamilya. Pasaylo ako, hindi Mila. Pasaylo ako. Ay, wala, nahilom na siya. Wala ko na mabati pag iya pagkanta. Napasaylo na kahako niya. Ay, kainit na sa kong buko-buko nga sige higda eh. Lola, tabangi ko ba eh. Gusto kong takilid. Lola. Nakatuog siya sa sofa eh. Ay, buhin nila ako sa pagtakilid eh. Nagkatakilid na dyan ko. Ay. Kaluoy sa mga buhan eh. Inay nga, magkapahoy og tarong dito siyang humok ng lapad nga higdaanan. Niya siya din eh, uban ako. Nagbantay din sa ospital. Ay, dili ka na unta ang iyang maghago pa sa mong pangitarong lola. Apan andam kang mo sa kapisyo tungod sa iyong pagmahal na ako. I love you, Lola. Isaad ko. Kung makagawas na ako sa ospital, kung makabalik na kita sa laing nasod, lahit na nga Stanley ang imong ikauban. Magpag-o na ko, Lola. Magbinutan ako. Alang nimo. Ang mubali na tingali kinin ako sa ospital sa syudad. Kamu ba ang...
usa ka babae lang ang misud. Miss, may advice na bang doktor kung unsa na kong rasa mahimong ibalhin? Uwa siya maminaw na ako. Ipadayon siya sa paglakaw ug tuwa siya paingon sa nimutangan ni Lola. Dili ko maklaro ang iyang naong kay nagsulog siya mask. Pero, weird ka siya lihok. Miyon na siya sa tungod, Lola. Gibutang na niya ang iyang gidaangat tray sa side table. Nagkuha siya injection. No, miss. Dili si Lola ang pasyente. Ako. Ayaw pag binuag na ana, ha? May tabo ka rin sa akong kapuhan. Ikiha ta juga. Miss! Yan nagpasirit ang tumo sa injection. O, gikopta na niya ang bukton, Lola. No! Miss, ayaw! Lola! Lola, wake up! Lola! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!